RSBSA. Ani ana ang RSBSA, mupadayon sa pagtabang kaninyo. Ang gigahin nga kugi ug sakripisyo, bahandi nga ibalik kanimo. Sa pagrehistro kita matabangan, sa benepisyo programa nga atong sandigan. Alang sa pamilya gipangandoy kalampusan, kaan nga dughan makabot sa tanan. Kinasing-kasing nga serbisyo ihatag kanimo, kinabuhing mauswagon atong maangkon, maghatag og benepisyo alang sa tanan, makabot ang kadaugan sa imong dughan. Sakripisyo ug kugi among nasaksihan, sa kalisod kakapoy ug pag-atiman, trabahong tunay nga gitutukan, saksi ang dagat ug kabundukan. Sa pagrehistro kita matabangan, sa benepisyo ug programa nga atong sandigan. Alang sa pamilya gipangandoy kalampusan, kaan nga dughan makabot sa tanan. Kinasing-kasing nga serbisyo ihatag kanimo, kinabuhing mauswagon atong maangkon, maghatag og benepisyo alang sa tanan, makabot ang kadaugan sa imong dughan. Kasing nga serbisyo ihatag kanimo, kinabuhing mauswagon atong maangkon, maghatag og benepisyo alang sa tanan, makabot ang kadaugan sa imong dughan. RSBSA, wow. Hey! RSBSA, wow.